May nga kang tanan nga nagpaminaw karon naming tulmanon, kini ang akong suliran. Labi na gyud ni Dr. Rini Obra o ni Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Chen, usa ka mahuyang ug niya ko magpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran ug kabahin kini sa sakit sa akong manghod. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, naraday Kompleto na ha. Wow! Art materials! Thank you, Manoy. You're welcome, Jackie. Uy, baya! Kalipay sa imong manghod, Chin. Lagi la. Ay da, gipalitan ko gisa og tuyo ani kay di ba hilig biya kay na siyag arts na ni manghura. Ganahan kasi nga mag-paint-paint unya mag-drawing-drawing. Maubitaw. Ganahan niya gani kuno na siyang moapil og mga art exhibit pohon. Uy, mo ba ni Jackie? Oh, Manoy. Nala, sige. Suportahan ka, day. Suportahan ka, ana. Inala niya ko ha, puhon. Kung unsay mo mga gikinahanglan, ha? Salamat, Noy. Oh, Jackie? Uy, nung sama ka? Ganyan nga, ganyan ko nagkabantay gini mo. Kapila na nani mo nga gigisi ka ng imong gipangbuhat diha. Nay, nay, daghan ka ayaw kag kinumot na papel nga naas basurahan, ha? Nga naman ni? Sakit akong onoy, Kud. Uy, ayaw pugsa, ha? Ayaw gyud pugsa. Ipahuway sa na dito, lakaw. Pila na pa ako kaadlaw nga wa makadrawing. Kay pila na sad ni kaadlaw nga magsigig sakit ang akong Mo ba? Oo niya, gitumaran na ba na ni mo og tambal? Oo, Manoy. Nala, sige, ipahuway lang sa na dito, day. Kay basin og sa sige po na ni mo pamuwaw. Sige, Noy. Oh, kumusta naman ang imong sakit yapon? Sakit manggihapon, Noy, uy. Nya, dili ka na sa mong mata? Ha? Ambot lang ka, no? Basin ba, magduda lang tabasik sa mata na. Ipatsikap na nato ng mata ni mo, day. Mangkoy kwarta, Noy. Ay, susay pa ko na unaan na, eh. Ako ni bahalaan na. Di pa man gyud autan ang iyang mata pero nagkinalan gyud nga mag corrective glasses siya. Mao ba, Dok? Natay mga corrective glasses din Pwede ra mo makapili. Sige, Dok. Mananaw mi. Manoy, thank you, ha? Ay, sus, why sa pa yan, little sis? Anything for you. Swerte gyud kay ko, Manoy. Kay nakamaguang ko parehas ni mo kabuutan. O, siyempre, no? Buutan ko ni mo tungod kay buutan sagka nga pagkamanghod. Chin, marikaragod mag-istorya ta. Nga naman la. Ning mga nangaging adlaw ba? Nakabantay man kus imong manghod nga dunay lahi nga mga lihok. Ha? Nga ano na kayong kamanana, la? Usahay, mukatawa siya nga siya rang usa. Mura ganig doon na sige ka istorya usahay. Ha? Uy, nasayop ka lang tingali, lula. Uy. Mausaday akong pagtuo. Basig nasayop lang ko pag-una. Pero giobserbaran gid nako siya og pila ka higayon nga nakabantay ko niya nga ingon siya ni Ana. La. Chin, wa kay nagpakita nga daot ang espirituan ng imong manghod? Unsa la? Tungod sa istorya ni Lula nako, ako na lang sang hinuong giobserbahan ang lihok sa kumanghod. Ug tuod man, doon naging mga higayon nga murag lingaw di kayo siya bisag siya rang usa ug murag duna siya igi ka istorya. Para ni Lula, dunay daw tang espiritu nga nagpakita niya ug walang musulti namo. Usahay magtuo ko nga dunay sakit sa utok nga kumanghod.
Pero maglibog ko. Kay kung mo na siyang istoryahan, taro mo siya ikastorya. Hangtod nga naabot ang adlaw sa art exhibition nga iyang giapilan, unya, Gina, asa ka man. Nakuya pa lang imong manghod din sa exhibit. Ginoo ko. Oo, sala. Sige, padung ako. Pagdali, kay dado nato siya sa ospital. Dok, kumusta nga kumanghod? Dili na ko ma-diagnose og tarong ang iyang sakit. Doon ako'y duda, pero ako pa ning i-confirm kung conscious na siya. Unsa, Dok? Manoy, mauna, Dok. Kanina pag-paint na ako kay murag nid ako ang canvas. Unya, nang lihok ang tanan nga akong gipaint. Jackie, O, laki, Noy. Kapila naman na mahitabo, good Manoy. Kanang mag-paint ko sa ato gani. Tanan akong drawingon o i-paint kay usahay. Mudako, unya mo gamay. Unya, manglihok sila. Jackie, uy. Pagtanong ba? Mura lagi kag di mo tuon, Noy. Di man ko buang, Noy. Tinuod man tanan akong gisulti. Sir, pwede mag-istorya tanga kita lang? Sige, Dok. Sir, mas maayo tingali nga imo gid siyang ipatanaw og neurologist. Ngano, Dok? Doon na ba sakit sa utok nga kumanghod? Ang neurologist ra mao'y makakonfirm ana, sir. I-refer ti ka sa akong kaubang doctor sa laing hospital. Siya mao'y atua. Sige, Dok. Salamat. Posible nga doon na siya ay Alice in Wonderland syndrome. Usa ka rare neurological condition nga magapekto sa brain perception. Tinitinuod nga hallucination. Apan problema sa pag-interpret sa utok, sa sizes, sa objects o distansya. Unsa, Dok? Naluoy ko sa kumanghod, kay usahay mo ingon magud siya namo kung nganong lahi siya. Kung padong na ba daw siyang buang. Pero amo na siyang amaman sa akong lula, aron dili siya maguol. Ang akong mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana, kining Alice in Wonderland syndrome, unsa man ni siya? Mental illness ba ni siya? Di mailan ba ni nga buang nga kumanghod? Asa man ni makuha sa kumanghod? O ganong matod pa niya, mura kunog mudako o mugamay ang iyang makita usahay. Ikaduhang pangutana, doon na ba'y chance nga mubalik sa normal ang pananaw sa kong manghod? Doon na ba'y tambal o treatment nga makapahunong ani? Mga pila masagay magasto. Ikatulong pangutana, na ba di koneksyon sa migraine o kuwang sa tug? Kay mahinumduman gud ko nga mo reklamo nga akong manghod nga sakit daw ang yang uo. Ikaupat og katapusan nga pangutana, pwede ba ni makatrigger kung ma-stress o mahadlok nga akong manghod? Kung pasagda lang ni nga ingon ani nga klase sa sakit, delikado ba ni? Makamatay ba? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Chen. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anen na sa ako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga psychological, emotional, ug behavioral mga problema kay usaman ako ka psychiatrist o usaman ako ka drug addiction specialist, usa ako ka medical doctor. So,
Kasi-kasing pamagis magpadala sa mga sulat-suliran rin ka namo. Pwede kayong padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. O diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kaning no one escapes life without getting wounded. Kitang tanan mo experience yung tag nga pagsulay. Grabe nga pagsulay. Ang uban kasurindiro na. Ayaw lang mo pag-suicide. Ayaw lang pag-suicide. So, ang ato magtatampo si Chin. Saan siya ka-gay? Taga Cebu City. Ato lang ning paningkamutan na Chin, imong problema. Ako nang isa may mga atong ingredient sa Cebu City. May mga taga Buwak, sugod sa Southern Leyte, nang dito ko. Sing-along mo nila. Manaot nga naminaw ni sila si... Ako lang mo makilala, abot ba yata diya sa Southern Leyte, no? Si Ruel o si Chuna Kataran. Huwag na diya sa Jess, no? Jose Bini Diati Barcelina. Juanito Diati, no? Nani siya sa Tampong ba to? Dito siya nagpuno sa Buntok. Lorenzo Diati Jr. Darwin Dallas. Of course, akong igagaw igtagsa si Ranolfo Duran. Ang atong pinangga nga kapitan da si Vernel Abenji rather ug si Bing yang asawa Ferinal, no, da sa Buwak Gamay sugod Southern Leyte. Kaya naman sa Buwak Dako sugod Southern Leyte. Musta naman ay mga Ragasa family dito sa Buwak Dako, no? Mga usap may uban nga mga apelyido dito sa Buwak Dako, mga Kudal family, no, na dia. Okay, so going back to our sender, si Chin. Mura man ng iyang, mura magtagsaon ra ni problema. Kaya tagaan ko ni maglabad sa uho ba? Pero, sige lang, ako lang yun paningkamutan. But before I'll start answering the questions of Chin, nga usa ka gay, being a homosexual or being a lesbian is not a disorder outright. It is a way of life. Dili na siya ingog ikaulaw kay naan man tay heterosexual, homosexual, bisexual o LGBTQ. Nga today sa mga tanang mga LGBTQ. Kumusta naman dito? Kinsa ba to yung mga LGBTQ nga akong gikuan dia sa Talisay dapit, no? Nawa naman to akong listahan, oy. Asan na to? Si Kate ba to? Sa Naga City, Cebu. Sorry kay kita og atong mga TRC boys di mga TRC boys na to. Si Saldi Tampos, Jeffrey Luberas, Paul Jerome Solis, Geraldine Lopez, Mark Benji Lacue ug si Lloyd Pukong, no, diya sa Argao. Musta naman ato mga nurses diya? Dinala mo na ko panginalan kay daghan kaya mo. Atong medical director diya nga si Dr. C. Musta atong mga membro sa support engineering group. Okay? So going back to our sender, si Chin. Unang pangutana. Kining Alice in the Wonderland syndrome. Wow. Unsa man ni siya? Mental illness ba ni siya? Timailhan ba nga buang na akong manghod? Asa man ni nakuha sa akong manghod? Ug nganong matud niya, mura kunog mudako o mugamay ang iyang makitaan usahay. Kining mugamay, gitawag na ito lilipot yan, hallucination. Tamang pagtuon sa psychological psychiatry. Kining mudako, mga macro ni siya. Murang magnify ang usa ka object, no? So Alice in the Wonderland syndrome. So kining Alice of the Wonderland syndrome, also gitawag sa ni sa among pagtuon og Dodge syndrome or dysmetropsia. Neurological problem ni siya, Neurological problem ni siya. Nga mao lagi to giingon nga ang usa ka butang nga imong tanawon mugamay or mudako. Mugamay, micro, mudako, macro, o mo closer ba siya or mo farther di siya than the real situation. Kinumdum na ko sa akong auto na gibutangan na object looks closer in the mirror than in actual ko, no. Mo lang yun siya. So, ang atong brain manggod, related na siya sa visual field sa atong brain, na hay condition nga ma-disrupted ang inunta functioning niya, ang iyang perception sa usa ka butang sa iyang palibot. So more on brain problem ni siya. Namo tay visual center sa atong utok. Naipag-sabot, pagdungog, pagtanaw. So, kining visual, usanis mga 5 senses na to. Ma-disrupted ni siya tungod kay apektado ang
perception na area sa atong utok. So tanaw nimo sa kabutang, usay mugamay siya sa aktual. Tanaw nimo sa imong asawa murag mugamay. Unya taon-taon mo na mo sing budako. So mao na siya. Rare na siya nga kondisyon, dili ni siya kasagaran, pero usually ang apektado ani mga bata, ang mga size, ang mga panuigon. Ang musugod ni siya. Pero of course may mga adult pod nga mapiktahon ani. Nga usara ni kasagaran ha, chain mga tao nga naay history of epilepsy. Kanang nabay patol, grand mal o petit mal or absent depende unsang klase nga patol. Kanang mga tao nga pirming naglabad ang ulo, naay mga viral or bacterial infection, mo na kasagaran maapektuhan aning gitawag na to og Alice in the Wonderland syndrome. Ang usag nga common nga makakuha ani kining viral infection, kining gitawag na to Epstein-Barr infection sa mga bata. Although na ani siya genetic loading, meaning it runs in the family to some degree, pero di gini siya ingog common, tagsaon ra ni siya. Ang mga kasagaran manggod sa pagtuon nato sa namo sa pedya, ang utok manggod sa bata mo fully develop ni siya, mga 90% mo fully develop ni siya kung moabot ng bata og paggidaron nga 5 anyos. Before that, medyo vulnerable na gani siya kayo. So what about kung before 5 masakit ni siya simbakol ag viral infection, epilepsy, or kining mga nauntog ba siya na by head trauma, so more prone siya magka-develop aning gitawag nato og Alice in the Wonderland syndrome. Then ang usa ka object mo gamay or mudako depende sa sitwasyon. Sunod nga concern, doon na ba'y chance kung mobalik sa normal ang pananaw sa akong manghod? Ano na ba'y tambal o treatment nga makapahunong ani? Mga pila man po kahay magasto. Well, di ko kay bao Chen og pilay magasto niani, pero akong pagtuo ang prognosis ani is maayo man. Ang pagtambal symptomatic, ha? Kung mo migraine, ay headache, taga-analgesic. Ako nang ibalik-balik kanang mga mefenamic acid, paracetamol, o di gani matabang na mga ibuprofen, acetaminophen, or adinanta sa mga opioid analgesic nga may pakaisog-isog na like oxycodone, tramadol, or opioid, or kaning morphine. Pero taas kayo og tsansang mubalik normal ang functional level sa imong manghod, Chin. No? Sunod ang pangutana, naa ba mo'y koneksyon sa migraine? Naa ba'y koneksyon sa migraine o kuwang sa tulog? Yes, naa. Kay mahinumduman man gud ko nga reklamo akong manghod nga sakit daw iyang ulo. Ako nang giningon, common ni siya sa mga taong na ay migraine. Kung pasagdan ning ingon ani nga klase nga sakit, delikado ba ni, makamatay ba ni, o di mino ni makamatay, pero uncomfortable yun sa kataong na ay Alice of the Wonderland syndrome. Kay maglabad pirmi ang ulo, siyempre di kay siya 100% functional. Alright, so Chen, hinaot nakasabot ka sa akong gispikar nimo?